Maayong hapon mga ka-good vibes. Naalit nga ron sa Mount Manunggal. Mo nilang gitawag nga kuan, Little Baguio of Cebu. Tugnaw kay mga ka-good vibes. So arilita karon magcamping ta na. Mao na amohang kuan ron kanang tulganan rong gabi una. So kuyog na ko nga ri ang duha ka suod nga amigo. Ambot lang ka kung suod ba kuanin nila or basin ako rin nagsuod-suod pud ba? Gini ba? Eh bitaw mga kada, joke ra. Yung mga suod din ako sila since college pa. No? Tara, mautik silingan nato sila ha. Nag-campus sila nga rin mga good vibes. So kay nga rin. Kuyog na to nga rin ron. Si Tiban. Ako ang amigo together with sa iyang family. Yung mga anak, sa iyang wife na si Dayan. O si Tuting. Amo pong amigo, nga banggi iti ang Tuting. So, i-update mo unya mga ka-good vibe kay murag naa sila something giluto nga to ba? Pakita mo sa amuhang kuan ba panihapon nanawon sa naton sa recipe ni Tuting kana sus ano mo siya Tuting tanan mo sa recipe anak niya unya introduce ta mo ba so ki-posted ta mo mga ka-good vibes ha so watch out mo kita kits. Good vibes, tara dayo. Tara ako makuyog mga good vibes mga gahi na ko nga mga amigo. Dayan. Wife ni Tiban. Ano si Tiban mga good vibes? Mga good vibes. Usa ni siya sa akong amigo nga. Gwapo, dato. Gwapo. Dato. Di talentado. Di talentado kani mga good vibes. Programmer, musicer, mountaineer, og tigrepair. Ha? Mo repair na siya desktop, laptop. Ano kung English ta rin? Dispenser, rice cooker. Isa ko sa tapak po niya siya. Buslot kaldero, payong, ting everything. Siya. Ayos sapatos payong. Kahit na yun. Pwede makagood ba yun? So ano siya, ayos ang laptop. So kung naamoy patapakan nga kaldero nga ra, ano yun? Huwag tarapod, asam to iyang. Ay lang, istorbo ha. Lain pa itong mga ka-good vibes ba? Kung nakadi mo'y doorknob, paayuhan ba? Ayuhon niya. Ako nang ipaayo sa una, mga ka-good vibes. Akong kingnan, hindi na mo kaayo. Gibungulan ko mga ka-good vibes. Ato ni, tarapod, ato po ni Andre, una komigo. So, watch out mo, unya, later kaya ato na interviewon sa iyang mga resipero. Mga ka-good vibes. Tara amigo, Tuting ang iyang recipe ay iyang yung ibalik-balikan yung lami sa jud noon. Kuan yang adobo rice. Mag-English ka rin. Do. Yes. Kanang kumusta ma basi naka-shout out dia sa akong mga ka-good. Shout out sa akong asawa. Sana Di kani yun noon si og sa kabit. Giniagawa. Dayan kani yung Tuting yung Dayan. Di butan jud nga siya. Butan jud na siya. Wag na siya yung mga kabuang, mao na siya akong amigo nga di jud mo konsinti kabuang nako. Wa jud may ikabala nako. Karon sa Dayan butan jud nga may Dayan ikaw bay asawa abogada saon pa. Bisa pang kahuna-huna pa ka binuang ana. Bisa pa kato kong ex. Abogada gyapon nito. Kau na nakabinuang ana no? Oy, ano kaya pila mo kitang usawa na. Solo ko. Ay na eh, binutan. Sorte yun. Tamian si Dayan, mga ka-good vibes. Gahi sa kuan sa Asian sa una. Pero nihumok man siya ni Tiban. Sana siya programmer, musicer, mountaineer, tigrepair.
ka-good vibes. Giuwan man may mga ka-good vibes. So, okay ra. No? Ako daw kami ko. Ay, nako. Okay mga guys. No? Kaya ka-good vibes ha. So, paano yung mga recipe ron na sinugba. Ang specialty na dayaan na larang. Ingit kayo. O ang adobo rice. Ha? Adobo rice akong ligo. Ligo nga buutan. Mga ka-good vibes oh! Sige alam eh! Sige patayin eh! Gitugnaw na oh! Oy! Gitugnaw na kayo mga ka-good vibes, kita mo na oh! Pero laban lang Undangin na taon! Iuwan na me! Pero good vibes lang yapon sa good vibes lang yapon sa good vibes sa niya to ka good vibes so ginanin eh nga tagingunan eh dapat tagingunan eh diba? So, laban lang mga good vibes update mo ha asan mo madungan hero mga ka-good vibes okay na okay ang panahon-tahon mga ka-good vibes kaya nakakaroon nga rin silak na mga ka-good vibes ha kita ka rin okay lang mga ka-good vibes dadara pero tinood lang hubog na yun ginagawa mo hubog na yun nanawaw kasi makagawa Talaba. Tugnaw kaya mo ang panahon nga rin good vibes mo ni siya ilhanan nung sa katugnaw ha kita mo anak katugnaw nga rin kapo na lang nanamukas kapo na lang nanamu Sugba pag ginagawa ko hindi ako amo na masok pero laban naman sa good vibes laban lang so bari naman lingaw din alam mo na ito sa ato pang gisulti good vibes lang good morning mga ka-good vibes mga pinan yung mga ka-good vibes sana survive rin yung taon mis unos gabi eh survive rin taon mis unos gabi eh so karon si Steve na to Steven nagluto ano tanahon sa yung recipe pero kani di ni bawi mo kunya ka-good vibes kay gabi iwa man may katog tungod siyang hagop gud so namawi si ron Bali pa. so ano yan recipe ron no unsa to nito Kuan. sinugbang dragon o Sinugbang dragon o kuan. Kinunan na liplipan. Yun na do basta sadaan ba wag mi katog gabi si mong hagop to ting Yes. say kasulti nimo sa akong mga ka-good vibes ting ginagawa mo Oh, mga ka-good vibes, please subscribe kay ka-good vibes naman. so kuan ta mo ni kuan kapatog na mo gabi wajud na ron kung wala ni di yun mo survive gabi sa tugnaw so mga unta later mga ka-good vibes ha salamat ta kay init na sa taron